Kaya, sige, makagilabutan akong motor. Unsa man kanya ni mga pauram? Galas daw, din mataan. Pasapot yung kunin mo ba? Uli na ko dito, be! Uli ito. Panutrin paminluwa. Sabi, din bataan, ba? Nanubrangan kayo. Gusto ka mag-road trip? Gusto kayo. Nami, irang-irang ba? Ako irang-rang, be. Ali. Uli, uli. Mano irang-rang? Ay, bapuha dyan sa akong motor, oy. Kami kayo na ipan-chicks-chicks, unya ba? Wapo, pwede kayo tag cellphone, no? iPhone 16 Pro Max, fully paid. Ing-ano dyan basta halta mo diskarte. Syarog, di mo pilit ang chikaan Gwapo kayo kong motor, plus iPhone pa dyan ang cellphone. Sana all. Bana dyan nagsakay, pinaigwan ang lubot ba? Ano basta hawd mo diskarte, maka-motor, maka-iPhone. Grabe kalabli sa akong motor. Oy! Mukaon sa ako, maragutom naman. Pag human akong kaon, ano yun niya? Man-chicks, tadain ko. Gasa ka ha? Magunsa matadari G. Ano ka ni mo oy? Mangita na diskarte. Unsa man po na diskarte? Ay, basta ako ni Mala. Tara. Wapo kay motor no. Dapuhan kinsa man Uli, motor na mo. Nabari mo motor. Unsa na niyo? Wag mo man ipalit kuya. Haya-haya rin ninyo no? Unsa man? Ato sa hamsik. Para matuok ka. Nari kay susi. Unsa man niyo? Kasing kasabaan si mo kuya na. Kasapan niya ko nimno palang sa uwa. Sige, ikaw bahala ha. Indutag tambot sa ni, kapa magigtingog. Siyempre, ana man na. Ay, galas siya, nang hilabot na po kada Patay na kuya. Kaya, sige, makagilabutan akong motor. Unsa man kanya ni mga pauram? Pahiram sa iyong mata, nagbaguba na. Sige lang nun, umayat ini. Si Bayot, ay sigpata kag istorya. Inon man yun, yung masako mga. Galas daw, din mataan. Pasapot yung kunin mo ba? Uli na ko dito, be! Uli ito. Panutrin paminluwa. Sabi, din bataan, ba? Nanubrangan kayo. Gusto ka mag-road trip? Gusto kayo, nami, irang-irang ba? Sige. Rang-rang, dahil mong gusto. Ako irang-rang, be. Ali. Uli. Mano yung rang-rang? Ikaw, uli dito!